respond to these situations, no? When your brother, your sister, or your friend, or kumare, or your neighbor, or a member of our community, a Catholic Church, goes wayward, or dili mauna yung ginabuhat ba, no? Or probably has wronged you directly, ikaw. Unsa may angay natong buhaton, no? That's the question. We have to acknowledge that it's an important question because in a relationship, even within the family, there will always be misunderstanding, no? There will always be conflict somehow. So how do we go through the conflict? Masakitan ka, unsaon nato na? Because we are a community. That's why it's a very important question. Many of us who would not know how to handle this, ang usa nato nga approach kinabuhat, kanang mind your own business. Meaning, wa lang tay hilabtanay. No? Kana usa na ka philosophy ba nga kung na ako'y gibuhat, this is my life, wala kay labot nako. Murag daghan ang mga gusto nga ingon ana atong pamaagi, no? We don't want to have anything to do with kanang gitawag og meddling with another's life. Kung di ta gusto manghilabot sa kinabuhi sa usag-usa. Walang pakialaman, no? So we have grown to become individualists. Ang atong tanaw sa kinabuhi, tagsarata, no? Iya-iya ta ba? We don't see ourselves as a big family, as a people with relationship. Gusto ka nga, ikaw ray bahala, ako ray bahala sa kong kinabuhi. Individualism. And when you have that, so ang imong hunahuna, sige, bahala ka sa imong kinabuhi, diskarte nimo na, napoy ako. So wala lang tayo hilabtanay. Do you think that helps? Kay dumdum ko, with my own family, akong brother sa una, medyo nawa to sa dalan ba. So ako being a priest, his brother, sige kong follow up sa iya. Ma-pressure po kong follow up niya kay iyang asawa po, sige tawag na ko, magpatabang lagi nga kana lagi yang bana, wa anay klarong dagan, ya ako igsuon. So kanunay kong mag-follow up niya. Suko siya sa ako, kay hilabtanon daw ko. So nang hilabot daw ko niya. Yun ko actually, kung dili ta ka igsuon, siguro pwede lang ta kang pasagdan. But I cannot do that. Nga pasagdan lang ka, maingana imong kinabuhi, madaot imong pamilya, igsuon gud ta ka. We are a family. So, I have a responsibility. Very clear. Kung sa pamilya, klaro kayo na, no? We have a responsibility over each other. Unya kita kay Christian community, we are a family. Di ba? Mag-amputa amahan namo. Sa to pa, usara ang ato ang amahan. And therefore, we are a family. Even if not blood related, in faith, we have responsibility over one another. So, medyo dili paigo kanang gitawag o mind your own business para nato. Kita nga mga sumusunod ni Kristo, kanang mind your own business, kuwang gina siya nga pamaagi. Posible sa kalibutan, maunay gusto sa kalibutan. But the Lord taught us to love one another. So when you love one another, naatay kalabutan sa kaayuhan sa matag usa. So that's extreme nga pamaagi. Way hilabtanay ba? I don't know kung ganahan mo ana. Siguro ganahan mo, way hilabtanay. Pero kung way hilabtanay, na wapoy mo giya na to. No? Walay mo giya na to. Another extreme, kana pong naanay sipyat na himo ang atong kaigsuon, ato igsuon. We do not have the guts to confront. Nasayop siya, pero di po nato siya sultian diretso. Mata mo sulti. Sa laing tao. Unya katong laing tao, musulti na pod. Sa laing tao na pod. Hangtod nga ang tanang tao sa barangay nasayod na sa problema sa usa ka tawo, ang wa na lang masulti katong mismong dapat sultian in taon, wa sa kabalo nga gihisgutan na di ay siya pag-ayo. Mora na og
sa Bisaya pa, libak system. No, libak system. Unya, makahadlok karon ning technology, kay grabe atong panglibak sa technology. Sa una, radyo pa to. Kana maminaw kong radyo usahay na kung nagdinautay man in tao ning maminaw mong radyo, labi na ni atong local, amot kisa naa diri sa media. Try to kuan ayuha ang quality sa ato ang unsay ginabutyag nato sa ato ang mga communication systems, no? Usahay ang naa diha puro dinautay. Nga nangutana ko, dauton siya mo tubag po sa pikas mo, daot pod. Unya, naatay na sulbad. Do you think your program is solving our problem in society? Do you think that way of doing things makapanindot sa ato ang katilingban? No. So stop doing that. Mas maayo pa natay mga programa ayuha nga makatabang nga mahiusa ta, no? Nga magkaistoryahan na ita, dili magdinautay ta. It doesn't help. And it does not show that we are a follower of the Lord. Samot na karong internet, social media, very interactive, Facebook, tanan na. Nya usay magdugo ato kasing magdito sa Facebook magtinug-anay og mga problema, no? Akong pangutana, sus, makatabang ba kaha ni? Napoy mo sugnod-sugnod sa comment, nagid na siya, dayon nga puro mga anang style ba. So akong tanaw, it doesn't help. Gani nakapagrabi na noon sa kasuko, nakagrabi sa pagdumot o sa pagbinalusay. Sa to pa wala paingon ngadto sa kahiusahan. Wala nagpaingon ngadto sa kalinaw o paghigugmaay. Posible kana no, si Satanas sudlan ta ba natay technology makatabang unta, ang technology is very helpful pero sudlan gani na sayawa niya mo uyon punta niya nahimo na noong best instrument niya. So magbantay ta, no, magbantay ta. So doesn't help also no kanang adto ta sa lain mo sulti. Mauna nga importante kaayo ang the gospel today. The Lord is teaching us a very helpful approach. And this is my brother's keeper approach. Kana bang ako tig-atiman sa akong igsuon. This one is imbued with the spirit of love and care, clearly espoused by the second reading from St. Paul's letter to the Romans. Ingon si St. Paul, owe nothing to anyone except to love one another. For the one who loves another has fulfilled the law. So gipahinumduman ta ni St. Paul, we are to love one another. That's the law of the Lord. Sa to pa whatever you do sa imong isig kaingon, panikamuting it's coming out of love. Na kanang imong dauton sa radyo, kay dauton sa Facebook, is that love? Dili. So, don't do that. No, don't do that. It doesn't help. Paul's reminder is the underlying motive of my brother's keeper approach. Love, ang gugma, maoy tinubdan sa ato ang pagpanginlabot sa usag-usa. Dili kay gusto lang ta manghilabot, but because we are in relationship with one another. Ako, na ako'y kalabutan sa akong igsuon, kay gihigugma ko siya, magsakit, magdugo akong dughan nga, gapasagad sa kinabuhi, mo na nga maningkamot ko nga mo reach out sa iyaha. Out of love. Dili tungod kay gusto kong ako'y magbuot sa iyang kinabuhi. No. Gusto lang ta makapahinumdum because we are in a loving relationship as a family. So we always have to be aware that our Christian communities are communities of loving covenant between God and His people. We are the communities of the kingdom of God. The bond that ties us together is not any social ideology or a common psychological idiosyncrasy, but love. Ang gugma maoy
naghiusa kanato. So in such a communitarian context, kana nga konteksto sa paghigugmaay, each of us, kada usan nato, is endowed with a prophetic vocation. Doon natay tawag, isip morag propeta. That is to remind, pagpahinomdom, to warn, unsa nang warn, magpasidaan, no? To reprimand, kanang imo gamay maymayan, no? A member whenever he or she turns away from the spirit of the covenant and the values of God's kingdom. So naatay kaakuhan matag-usan nato. Sa first reading, the prophet of Ezekiel, there is given this responsibility to dissuade the wicked man from his way. So ang propeta, doon na siya'y bukasyon. Gitawag siya sa Dios nga iyahang tambagan ang mga nasayop o mga binuhatan. Failure to act on this responsibility holds the prophet liable to the evil that befalls the man in question. So kung kanang propeta dili siya magpahinomdom sa iyang igsuon nga na sipyat na, unsay may tabo, siya maoy responsibilidad. Naa sa iya ang pagbasol. Matong sa akong igsuon panalitan, kung dili na ko siya tabangan, nga nasayod na ko nga dili mao iyang gibuhat, naa sa ako ang blame kung ang iyang kinabuhi tinuod paingon sa pag-antos. Kay nakit-an na gud nako, no? God has called me to be responsible to my brother. Matud pa, if you do not speak out to dissuade the wicked man from his way, he shall die for his guilt, but I will hold you responsible for his death. That's the word of God to prophet Ezekiel. Kung dili gani nimo pahinumduman kanang imong isig kaingon, siya mag-antos sa iyang gibuhat, mamatay siya tungod sa iyang sala, iyaman ang sala, but I will hold you responsible for his death. Ingon ang Ginoo. This reminds all of us of our social responsibility. Social responsibility. Kaakuhan ngadto sa katilingban. To take care of one another by reprimanding. Maayong Bisaya ang reprimand. Pahinumduman ba? O kanang may mayan gamay, agig pagpahinumdum. No? Gently reminding each one whenever we are in error or in sin. Nakita pod kung naay magpahinumdum nato, dapat di ta masuko. No? Dapat may ita, uy, salamat igsuon nga imo kong gi pahinumduman. Salamat nga naghatag gyud kag higayon na naningkamot gyud ka bisag dili sayon, no? Pero imo gyud kong gisultian. No? Ana unta ta, no? Kung dunay mosulti nato, ato i-appreciate kay naningkamot in town siya nga dili ta mawala sa dalan. Now, the gospel today, no, from the Gospel of Matthew, prescribes some helpful steps to a genuine process of fraternal correction. Again, each step, the objective is to win your brother over. Ang tuyo na to nga mabalik na to ato igsuon sa tama nga dalan. And this is a real concern and love. How lovely is our community kung ingon ni anak ta, no? Nga doon na tayo pagtagad sa usag-usa. The first step, I think this is the most important step, nga kanunay wala atong kaganiha nga akong gipang cite. Person-to-person nga confrontation. Well, confrontation is not a very good word. I think a better expression is heart-to-heart talk. Heart-to-heart. Imo gid siyang adtuon. Kamo lang duha. Ayaw sa pagdala og lain. No? Ngano man, kay pag kamo lang duha, posible dako ang chance nga doon na mo'y dialogue. Dili man siya ma-defensive. Pero kung imo siyang pakaulawan sa atubangan sa uban, ma-defensive na siya. So wala na ipaadto sa kamatuuran, mag-away na ta. Kung samot nag i-radyo na to, samot nag i-Facebook na to, dili makatabang. So mo na ingon sa Ginoo, adtua ang imong igsuon,
pag-istoryahay mo. I think that's the best way to do that. Istoryahi gyud. Kay when you are kamo lang duha, labi na kung abri ang kasing-kasing, na sulbad na dayon. No? Walay na ulawan, walay giduot. Ikaw po, wa po ka nagsulti nga ako'y maayo, kundili nakatabang nga magiyahan ang ato ang isuon. So kana, no? Ang first step is one-on-one, heart-to-heart talk. Ambot lang siguro sa Pinoy nga kultura, murag, dili sa yun sa ato, ano? Tanawa daw, ikaw, imong style ba? Imong personality, sa yun ba nga moduol, nga istorya tabi, kay na ako'y murag, usahay, basig mo na itong problema, culturally, dili kay takabalo mo diretso ba, no? Mao gani nata kanunay natay middleman, bisan nagay kay tuyo, nakay tuyo kay bishop, mangita pag ikaglain nga tabagi ko bi para mo adto didto, no? Kanunay naatay badi-badi ba, dili ta kadiretso. Posible that's a challenge to our culture, no? Dili ta kadiretso, pero that's what the Lord is asking us. Try to have that courage to face the other. Kamo lang duha para masayon, no? Now, if the person does not listen to you, kung dili successful ang one-on-one, mo na to magdala ka og, so second step na siya, no? Kanang magdala ka og laing witness nga posible mo tabang pagpasabot, no? Posible girespeto niya, so magdala kag usa ka ninong o kinsa ba na nga makatabang sa second step na siya. Ang first step ato sa tong sulayan kay mao to'y pinaka simple kaayo, no? Ang second step, magdala na taog kauban. Kung di pa gyud masulbad, mao na to, ingon nga imo na sang ipasaka ngadto sa marag sa simbahan, no? Mao simbahan panitan sa Parish Council na hisgutan, lisura na ana, no? Daghan na kaayo ang involved, pero tungod lagi kung dili gyud siya mo sa bana maminaw na mo adto nagita sa mas dako na ang ma-involve. Hangtod nga pwede gyud mohimog decision. If he does not listen to the church, then he can be, pwede na siya murabanag sabay term ana, treat him as a Gentile or tax collector, meaning then you are no longer part of our community kung dili gyud ka mo sanong, no? But even then, ang tax collector for the Lord will always have that chance for conversion. So dili gyud sarado ang kasing-kasing nato. So my dear brothers and sisters, ako lang ning gi-share karon kay this is about, you know, our relationship with one another within a family or friendship or kita as kanang simbahan, no, sinimbahan. Atong mga kapilya, mga BEC nato, those are small communities, magamit nato kining tambag sa Ginoo, no, nga pagduna gani nasipyat unang ang dialogue, no, pag-istorya heart to heart, and hopefully masulbad siya. Kung dili pa, then magpakitabang ta sa another person. Hinaot unta nga kini nga process will allow us to become more a loving community. So ako gyud, I would like to kining advise all of us ato yun ang bantayan ng ato ang propensity, ato ang tendency nga ato ibutyag dito sa labi na sa media nga wa pa ganin nato gihimo ang proper way makadaot og samot, no? So hinaot unta, we have these instruments now, radio, TV, social media, makatabang ni sila. Then let's make use of this more responsibly para mas makatabang in taon nga mas malig-on ang atong katilingban. Dili ta magdinumtanay, dili ta magsukanay tungod kay mali ang atong ginahimo. So we are a family, we call God as our Father, so we have that social responsibility to take care of one another. So may the Lord, our loving Father, bless each one of us, each of our families, our small communities, nga magmalipayon ta, mapuyo ta sa kalinaw o paghigugmaay. God bless you all. Please stand.
Together now we profess our creed. I believe in one God,